La, hindi tao ti oh. Asa? Hindi tao. Eh, basing nagsurbi na. Ay, siradi. Ayo. Ayo. Oh, Ngay tao. sir, ato, sir. Ay, pwede mo sulod ma. Padayon, sir. Si Ha? ato. Pwede mo sulod? O, dayon, sir. Mayong udto di ay. Oh, may utupod. Eh, bang Ay, sir. udto nang. Nang mo, lingkod ko nang no. Ako din si Kuan, Alfonso Dayokdo. Kuan ko, sales representative ko sa Kuan, sa kanang Paluwagan International ba? Usa, sir? Paluwagan International, ma'am. Usa, no? Kabalo ka na Kuan, ma'am, kanang Paluwagan International. Mo na uso karon sa mga pobre kay para times ang kwarta. Di ba na sa una na ikapa na mga ingon ana origin. Pero kani mas, ha? Di na mo tuo anak karon, sir. Ano man? Kargado, narabya ka rin scam, no? Ay dili ka pwede dapat imong utok scam. Imo ning inahan? Asa inahan mo ani? Iso ni sa duha? Iya anak ino, kang mama. Amo na yung mama. Pila edad sa imong inahan? 60 plus na na. Oh, kinahanglan gid ni siya kuan yung paluwagan. Adi lang. Kasing scam lagi na, sir. Dili ni scam. Ano ka mag-ingon mag-scam? Daghan di ka nakita scam. Nakasagaran na manggod karong sir, no? Scam na manggod. Dili oy. Lahi agad niya mo ang Paluwagan International. Dili kini siya scam. Sure yun ka, sir. Nga, dili na scam mo trabaho. Sure kay ni siya, ma'am. Ako yung garantiya sa inyo ha, sa imong inahan. Gina-explain ni daw may bay kung dili na kuan. Sige, ana ha, explain ako no para Sige, makasabot sige. mo no. O kani siya among Paluwagan International. Sikat na kani siya sa Luzon, Visayas niya. First time ni siya na-adri sa Mindanao. Eh, O sa Luzon kani siya nagsugod. karon pa mo kadungog anak, sir. O karon ba kadungog kay di man ni siya well known sa Mindanao, sa Luzon na ni siya well known. No, Basing scam lagi na, sir. di na siya scam. Kinsa man to dito ah. Nag-video ka dong? Wala eh. Nag-video ka dong? Wala gani, wala. Dili pag video kay di na pwede mag-video bawal ba na. Wala mo kong video. Pagkahuman ko ana siya kanang ana ko ato sa Luzon na siya nagsugod no Paluwagan International abot og Visayas sikat sa Visayas. Nindot gani siya kanang may madawat taga Simana Chismil. We, Oh, sure jud ka, sir. Taga Sure, Simana, sure, Jismil. Jismil. Klase na nga palawagan. Paluwagan ako ng Paluwagan unsa na? Karon pa. Kanang Paluwagan ko sa Bisaya na kanang bubuay ba. O ako nga magipang adto nga balay, muhatag na siya og nanay hatag kwarta kay para katong kwarta nimong gihatag mo times 4 na pagka sunod Simana, ana na siya. Kasunod sa Simana, ang Jismil ang Simana. Oh, Jismil ang Simana. Ay, Ikaw nay, basta gusto ko na si trabaho mo nay. manguan. Ngayon sa Ano sa karason hindi karasti mo? ilason. Ha? Mapil ta na ba? Mga raso siya kinason? Oh, bas karon lang gani na wala na katuog hunasan kay init kayo. Ah, dagko na siya kita pod. Okay, sa Depende. Pinis ka rin. Ah, tama na kay 20 rang adlaw nimo. Oh, 20. Nindot kay na kanang 20 nimo itigom na para maabot na og kuan 200 kay nga ibutang nimo sa kuan sa akong Paluwagan. Mapil ta ma? Apil pila may kuan? Unsa? Hulog. Ay, pila insa na? Pila 200 lang, brato ra kayo. mapil ta ma? Apil ay kwarta. Unsa man basi ganahan mo apil ang inahan ba kay tiguang na kay imong inahan. Di mapil ta ma? Mo apil. Ana, kung kwarta nimo. 200 lang. Ito siya. Nakay 200 diha. Pamalit na bulas. Sige lang. Okay ra na kay kanang 200 na maabot na. Kapalit pa mo usod si mana og kuan kanang mga duha ka sakong hugas. Ato na lang nang ikon sa iyahama kay si Mana do Jismel niya. 200 mo. Isa lang tao sa kwarto na sige na siya video lagi. Video ka? Wala eh. Ha? Wala. Bawal maguna, di na pwede. Wala ko video, wala man. Ha? Wala ko video. Huwag man na siya nag-video. Bawal na siya. Lumapil ka ma? Wala ko video. Nya ipamalit mo na kung bugas. Sirawon ko lang sa to. Oh, lama. Mangutang lang sa tas pindahan dito. Sige na man kay. Ay sa ha ko sa na ko Oh, sige. answer. Kinala maka-appeal mo kay para ay laluoy ba ko sa inyo ha ay mga kuan ba pulso So sige scam ni sir ha? Dili siya scam. Mag-fill up ka diri ah. Fill up ra yung pangalan diri ah. Baka na ko to sir. O sige kay papel. Apunta mo form diri ma'am. Wasa diha ah. Kani ba si gusto nimo appeal imong iyaan? Appeal na. Apil ka. Please ha. Please ha. Ha? Ay ma'am. Diri lang pagkuan fill up ang pangalan. Si pangalan ni nanay?
Teresita Palingkod. Sige, ako na like sulat no. Ito na lang dali. sir, para madali sir. Teresita Palingkod. Nya, ang kuan niya, edad? 65. Kung si bulan na tao. Bulan sa... July. Kapit na nay. July, unsay pizza? Size. Kapit na. Unsa, 1957. Sige. Nya, unsa ginisyo nga lugar diri, ma'am? Kamansi, Barangay Badas. Kamanso si Purok. Panahiyo sa uno. Purok ka nag-iusa uno, Kamansi, Barangay Badas, Ati City. Sige. Pirmahin diri, ma'am. Ikaw mo pirma kay beneficiary ka. Tarungan yung gasto ang 10,000, ha? Kasi scam ng imo sir ha? Di na siya scam, ma'am. Di na siya scam, ma'am. Di na scam. Sa una, di ba, usong scam sa Facebook, lahian ni kay ang Palawagan International, kung ano yun na siya. Kanang accredited yun na siya sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mantay bitaw sir ha? Gusto na ba yung scam? Mahatag na 200 sir. Sige lang, ma'am, ha? Sige sir. Hadawat mo ano, Gismil. Sige siya video-video ba? Ganyan na. Wow, go video ba? Ha? Wala eh. Bawal na video diri ha, di na pwede. Wala lagi. Sige, ma'am. Para sir, Kanin 200 ninyo, nay. Abot ni Gismil. Karong sunod semana. Gismil ni. Ako mo sa 200 po yung kuan. wala na nila yung kwarta na mo sir. Palitay gani unta na ubugas na mo no nya. Ako na lang yatag sir mo kay nangyawat na lang mi sa sinima na 10,000. Sige. Ara si kwarta. Sige, ha? Sige. Ikaw, mo apel po ka. Mapapil na siya, dali. Apel na siya. Apilan na mo ka diya. 120 ang bibi, 120. Sige. Apilo na ito ni. Apilo na 120. Ayaw pag nga, magabaan ba ka ng mga tigulang sir? Kasi scam na, magagabara pa yan ang sa mga senior citizen. Di na iska, ma'am. So, ma'am, di na ako siya papila po, no? Kaya ka nang, silingan naman ka, I-cover na lang na sa i-cover na ako. Silingan na mo, no? Kasi parang gini mo? Rosalina? Sige. Kanang, paghatod na ako sa Gismil diri pohon, kanang, kanang ihatag na sa iya, ha? Hindi na ako magdugay. Magabaan ba kasi Hindi na ako magdugay, ha? Oo. Lang na. Scam! Bruno! Scam ni ba? Scam na siguro to? Na. Wala ba yung laing kwarta, sir? Scam na siguro ng imong trabaho, sir. Mga tigulang, grabe yung imong pangkwante. Sir! Awa na kung naunga ni Umrag mo kita itong... Na, mau jud ba? Iska, ma'am. Mau ni jud ni. Mau man yung naunga, di ba? Nagkuan nakatong ikan kanang kuan. Oh, Baka naman mo, eh. scam. Karon pa kung kakuan ba? Nga maunang naunga di ay. Mau ni. Kung saan na to, pag mubalik ko Ano, diri, nahulba ko? Gismil. Tahan na po, Gismil. Sure jud na. Kasing Pero sa aman. sir. Ibalik na lang Karon sa semana, Gismil, Jud. Promise, promise, swear to God. Ha? Bantay ka ha. Sige na. Balik Balik sa semana. Balik ko, Salamat, ha. Salamat po, sir. Sige.